Igsuon ay reminder si Lord alang sa atua, alang sa matag usa kanato. Tungod kay kasagaran sa mga tao, dali lang gayud nga motuo. Igsuon ang atong tuuhan, ang mga pulong nga nagikan diha sa Ginoo, ang mga pulong nga nagikan diha sa Biblia, og dili kita mutuo sa mga pulong nga wala nagbase diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Tungod kay ang gusto sa Dios maalayn ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Ang gusto sa Dios ang atong tuuhan mao ang iyang pulong, ug dili ang mga pulong nga kalibutanon lamang. Dili ang mga pulong nga nagikan sa tao, kundi ang gusto sa Dios na ang atong tuuhan ug ang atong patalinghugan kadtong mga pulong nga nagikan ngadto kaniya, kadtong mga pulong nga naalayn diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon, kadtong mga pulong nga nagikan ni Kristo. Tungod kay daghan kayo nga kaalam ang tao nga wala maalayn ngadto sa Ginoo, sa tawhanon lamang kana nga kaalam. Daghan pa karon dinhi sa kalibutan nga adunay mga pulong nga giadapt sa mga bag-o nga henerasyon karon nga wala nakabase diha sa Biblia, kundi kana nga mga pulong kadto ng mga pulong nga kabilin-bilin sa mga nauna nga mga katawhan, nga kana nga mga pulong wala nakaalign diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon ug wala nakabase diha sa Biblia. Ang gusto sa Dios igsuon nga ang atong tuuhan ug ang atong ikinabuhi samtang kita buhi pa nini nga kalibutan kadtong iyang mga pulong. Maong igsuon mubasa gayud kita sa Biblia aron masayod kita sa kamatuoran o maminaw kita sa mga pulong nga mahitungod diha sa Dios, tungod kay kana nga mga pulong nakaalign diha sa Dios ug kanang mga pulong nga wala maghisgot kabahin sa Ginoo wala na makaalign diha sa Dios. Kolosas 2 versikulo 8. Busa matmuni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulun-an sa mga kabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili diay gikan ni Kristo. Mao kana igsuon nga ingon sa Dios nga dili kita magpatunto sa lipat-lipat nga dili mahitungod diha sa Dios, nga wala naka-align diha sa Dios nga mga pulong. Ang gusto sa Dios igsuon nga ma-align ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Ug dili kita magpalipat o magpatunto sa mga pulong nga kabilin-bilin lamang sa mga katawhan kaniadto nga wala naka-align diha ni Kristo. Dili kita magpatunto niya na igsuon tungod kay mga kalibutanon nga kaalam lang kana ug dili kana kaalam nga gikan sa Dios. Mao kanay atong angay nga bantayan igsuon, isip katawhan sa Dios, isip iyang mga anak. Mao kanay atong bantayan nga dili kita malipat ni ana nga mga sugilanon igsuon. Maong sa kanunay maminaw kita sa pulong sa Dios aron masayod kita kung unsa kadtong mga pulong nga nakapahimuot ug na-align diha sa iyang kabubuton aron ma-align usab ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.